Ready naman yung pampasko yung naka-display kay. Ha? Yung mga Pasko nga panghanda na ready na. Display na to, hapit naman. Pero man, no? Hanggat mo na lang, wait, display na ako. Bila to niki, asa isang hatag man niki na. Kana. Ganito bila to ni. Wala hindi pa siya. Kaya ko sa akin sa patin. Bila daw na. Cinta na. Binta. Ano binta? Nanti yung display dito sa plato. Mabag pa. Tagan mo din mo ha. Bagan pa. Pero hindi mo pumalit mga bata. Pero dagang gito na palit na ako, God. Tagan mo na lang. Kala mo, hindi yung gano'n pag diwas Pasko. Mabalik ya gamit ko sig 100 na ko ba? Ah. 100 na ko no? Na. May baraha da ki. Ana. Display of blind tiger pa. Hindi mo na display ni mo, God. Mutaan na naman ako, Mer. Oo, tanan. Nali na naman ko. Tagan mo na halin ano. Pagbutan mo. Kaning kuan, Wala. yang gurog kaning whistle bomb, halinan sad. Tagot sura man ako bligay whistle bomb. Oh, kana okay na dahil isa-isa patag mo na. Mo pila na karo lungsod. Cheese kaya. Masuway ko pumunta na rin ato para maka-adjust ko. Oo, pangutanan dito pagkambas kay Barak. Karon kay kuha naman ito sa bawang pagrutan. Na naman ang display nga to. Napakit. Ayan. Pila mo ni. Pagpenta ka ata. Plastic ni no. Oo, pero lahat yung pagpastila, pwede rin. Tanginin mo. Ang alin mo kasi. Tanaw na yan. Naka-vlog. Upload na ko na. Kita na ko na ilang mga post kaya ay. Ako. Baso, ano, try ito plastic na. Di lang ko ni plastic, oy. Ceramic na mga hurot yung magay. Ngita na lagi katong Ang lagi na dako. Starbucks Atong sige. challenge mao. Ang lagi na Starbucks. Atong candy challenge mao. Tugo barahat eh. Ay, walay ka tong kuan usa ka klase ki. Ang kinabagaan man siya mo man ikusuron. Mo man yung tao nila. Ang baga kay ba? Oh. Kagatungkuan reklamo sa kadali mga balik daw. Kana ki. Nay tera pa ka. Kuan ni extra. Bukuha ka ning bag baso kay. Kaya kay nindot ko kay na upat ka color na siya. Plastic man ki, oy. Mga plastika kay. Ang bag ko hindi naman kay magamit og plastic. Ang katong ceramic ka baso, wala stock nga mahal sa puno na gagbay Starbucks na data. Sa 70 na daan ito. Mahal. Yeah, mahalan na pala na yun nakapul. Nay hanger ki. Wala po koy hangin ulit kina. Mga duaan na kung gikuan nga dagan man nagita. Oh. Dagan duaan. Duaan? Dito niya naghamo kwarta lang mga. Mahal na naman. Sana siya coffee? Ano ana siya? Iko bag? Iko pa. Kana siya ano siya? Individual na or 20 ba? Tata mali mini bag. Ang mahal na. Sare, sare mga Ay, nangutan. Wow, chef. Naikuan niya kay water. Duha pa ka anar? Ganun nga ni siya eh. Bubbles. Ako na gusto na magtinda sa buhaan ko. Napakay rapper niya kay. Rapper. Nindot ni mo. Ilan ni kaya sa Naman ni Kay siya na sa mamas ko ha kay. Pasensya boy, kanindot Ilan ka ni kaya sa Princess kita ro gamay. na. Salamat. I have need yes. O ano mga 30. palit. Na
Hinay lang taki kayo kamang kaya. Ginod mag-different ki eh. Ikaw na rin, okay? Dili. Mahal ba na? Ay, lagtabarat ko. Okay. Kani kita pila man eh. Kasi siya binitiit wala sa bili kanang pasiha ka to may tagpuan na 35. Ay 35 yun, 45 siya. Ano yan guys? Oh. Ma, Hindi na madag 75. Na, 25. Pila natin? Tulo. Tulo lang. Ano yung gat na kalahit pa? Wala na mag-style. Napaman tanggap ikaw, no? Alambre ba? Power di RR. dali, magpalit ko ano. Ano kwarta ni Bulto? Oh, imong kwarta. Kasi 27 pa gamitin, di ba? Ha? Kasi 27 pa gamitin ba? Nakatong beer ba? Ano dito ka karon? Nagkuha mo sila ano yung pag... Kahit sa kung siya daan. Pinipyan nindot kay guyon banana kani. Una aman kara eh. Nindot siya pagka Marunong ko na siya. Kara eh. Kasi Ah, na. Oo, sabi mo. Kasi yung nagkuha eh. Ma, Pagpayari imo nga palitin tayo. ah, Dito siya. Kuhanin ka na. Hindi magpalit yun. Ay, 30. maura man yung mahal nito, mga duwaan, pabuto. Kani unsa man eh? Parehara ni. Kuhan, water gun. 35 gyapon. Kana siya kay 55 na kay Ang gana ko sana. water gun. Ano yung mga mahal Hindi nila? lang, pagpili lang anak, ito lang yung pag-anong piso. Ay siya, mga ang nindot ng klase niya. Walang ilahi para di mag-iibog. Nakunaw ko. Sige lang, koy, pero Hi. ako nang overbuisan ka kay. Abay sober. Abos na gano'n. Ay, ayan. Sa busy mo kayo, maglaw-yaw pa kayo. Bayad na siya. Thank you. Lahi itong imo. Matandawar ang ko na sa'yo. Amoy longganisa te? Oh. Itong pork, baboy? Oh. Pila? Tag 55. Matag sa te. Lungganisa kuya, check nak. Bilis. Oh, imo ba? Mga baka te. Ha? Sa makaon lang ga. Oh, itong baboy part. Pork. 55. Ito kung babae yung ningin mag-gani sa may edit ka na gusto. Ngayon sudan. Sablare dosis ging niya. Pero, Mauwat eh. Okay, sama kayo di ka magtinda na eh. Apa mangitag pang regalo ni mo na? Atag na mag-30 na. Para mabaligyan mo 35. Plastic mo pud. Nindot mo siya pagka-plastic siya. Nindot siya ang color na violet o sa pagka isa dito. itong bata pa yung gawa. Deklara ni ay. Nakabingwit ng gawa. Bibi pa ka? Bibi pa kay Dir? Dar, bibi pa ka Dar? Ganun kay crush? Nakabi ay. Wala kay. Kanilang kayo, abot na ba kanin na po? 3, 4, 5, Oh, yan naman ang katag yan ang banibanan. 7, Ayan. 8, 9. Kani kay pila ni nani? Kala kay kuwara may 30 naman eh. Abay, di 8 lang na mo kay. Ganito yung mahalo nito, no? Nindot na mga Kani kasi. 10k. Ah. Lighter. Baraha. Ito natin. Babol? Bubbles. Kapila ni ki? 28 na din.
Wala yung mag-35 na yun. Mahal ka na sa kanang pista-pista kay. Mag 60 bro, 65. Pero ito mahal lang. Mahal na siya, oh. Ano? Daghan ba na nauna kahali na mo nga na og katong may truck ng daghang kaisod. Kapila rin na ki. Asa? Kato. Kakuan man siya kay so Ay, manila. Ha? 220. Daghan man siya. Ay, manila. Dahil sa siya nga klase Di ka kamao? Barag bisad. Nato di ka maungdo. Dili kay siya mo ano? Gagmay? Pero kaya adjust na siguro, may adjust. Depende sa pihit na. Ikaw na tayo. Oh, sige na. Mana, maoksige. Mama, oksige. Cotton buds. Then pila ni kuan Wala ki? ra ko ani rapper ki. Wala gi ko ni mo ni dati sa una no. Kapila man ni. O kana kay tagsin ko. Baitin ra ni. Ah, waitin na pagpili na. Kanina ina po. Pulo ni mong bubbles. Tapo ipala ko sabki. Ah, sige na. Kasi na pa'y magparte kanina. Ala po, okay, okay, Ay, okay. di kay Baitin ba? ka buok. Oy, di kay ba? Wala yung color mo, nani ra pulos. Kuhan. Kana siya kay mo lang nabili kay. Pagpili ana. Pulo-pulo man ang kadaos na. 28. Ya kining mahalon kipila ra man ni kabuk imuha gamay ra gud. Tulog. Tulo ra. Amaron to. Isa duha ra man gid na rin. Dira tulog na. O kani film din. Ah, oo. Ara rin. Nice ang iyong cup. Lagi mo kuan. Urot naman na. Car. Ano ang rin din ito? Wala ni hangyo ki. Unsa man? 78 ba? 75 man din mga niya. Ah, 70 to. Pwede ang 70 to para. Ano ate ano? Ate ah. Mauti na. ah, Terus gas ako ganun. Pas-pas sa ganun kablet. Oh, parang bumpa og hangin ba. Ayaw ko na di ayaw. Puloan lang na kay ako'y pulo dere. At ang anong 70 to? lima lang ka. Uy. Lima lang. Ay, piece. Kuha na gagawin. Nagdikiri og mahurot. Nangker eh. Ano lagi? Yan. Pila na ki tulo diha no? Oh. Kani nani ano? Kaya na. Tara ki lima lang ki okay. Kana marag na po na ki. Ito na po no? 35 ko na kanala. Ayaw tak. 1, 2, 3, 4. Ay bagong tindo oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Para magulsin do sa may klase. 7, 8, 9, 10. Mawa ko dyan. Lahat ka na. Kasi na ni Mitsuko ki Kala? 240. ang box. Hulot na wala. Hulot na. Unsa pa matuwa nato ya ba? Ayun. Pero dugi na. Tawas ki. Ah, tawas na. Naa? Oh, naam to dire. 20 rin yung ano, rapper no? 20 lang. But niya sana. Rapper. Dito sa kabak stand-up. Pila man ang amag ki oh, kanang coffee mag. Dapat yung Ana? Oh. Ang kuha man sobra nga kung nari pa ito. Ah, Akala lang ipawis sa kuha. Stand-up. di always take one. Water bottle. Ah, katong tumbler. Oh, dildo. Okay. Bata, di ko Masapo ako kapag natag di always take. Bahala na lang din. Oh, mga dito yan, murag panahon di ba nga mo response buta sa tong mga suki. Lasing-kasing ki ba no? Oh, bahala ko kung sa'yo makaya ito, basta naalang.
Ila ito mga Andre nang ito kaya. Okay. Daraki ay. Aman. Awan nindot kasi. Okay lang. Bildo maniki. Ha? Nindot siya. Nindot eh. Ay, doon lang ano. Nindot siya. Amo ka order na. Ako mangod ay kay nag-atag na siya gibawi siya mga Kanang padako ko, padako. Kadako. Ikaw mo box na kuwan kay Christmas. ay kari lang sa rapper nabasa. Harap na rin na. Patay pilit, may pilit ang truck. Ilang ko brate? Ha? Ubra? Matapot. 17. Sakura. Isa mo na yung baso, mukha ka na. Oh. Mahal ba ko niya? Upat lang ki oy. Eh, basta ito. Ang video ya? Oh, salamat. Ya, kuwi tar to ang mag. Mang. Dong. Sa kanay. Ano ni Karito? Ay, Ah, Lo ka po? kurot na? waoy. Siyempre, hindi yan mauubos kasi may joy. Ha? Hindi naman Say duraki. Ah, Napa man? lo ka po. Oh, kuan. Lo ka soft drinks. Ano lang kuan? Plastic lang ba? Dua ka buok, gagmay. Oh. Oh. Ano, biskuit mo? Ay na kumupalit sa pagpalit. Kapila mas na ki. Kada, kuwan na ko, 30. Wala ko. Pero ba ko na eh? Pero mga prakupan. Isa na katawa siya mo. Nay tuwa ni. Duha aki, duha. Ay sorry dong. Dako kay nag-atang dong baril. May pang kuan, may panglangaw? Naatag 35. Dua ka buok ni sa diya. Nakailangaw eh. Usara ka kuan imong gipalit ani ma. No. Ano ka cute ani oy. Induta pag yung kuan ani. Same man. Di man same. Same din. It's all the same na ko eh. Di man. Sabay wa na ko. Hala kanindot. Mati ha. Ah, yan ang piso ya.
Urot na. Urot na. Teorot na papa. Teorot na papa. Teorot na papa. Ah. Mara sa yakot. Sige natin lami wala sa kay. Ako ang mga hulis ni kada. Parat. Ini, parat kayo ini. Gano? Kanila ke. Parat ini, parat. Ah. Mauto ni card ni ano. Dili to tong 3. Aso mo training ulit. Ako pang piling dili ako masudot sa karton sa Di masad maarang. dili sa marang. Sabi masuhog. Kuya katong chips aw sana kanang chips o kanang kasi tawag kanon. Tingnan na naman no. Hindi kasi imong duwaan ha. Mura kag kinder day. Because she played that. Matagideg mo diwag kita. Yeah, exactly. It's for kinder. Not for kinder. It's for kinder toy. Why? That toy is for kinder, not for 11 years old. I'm not 11. Well, Ano yan, Anima? don't spank me. Hmm. Ano to? Register daw daan. Oh, register dito. Ito ang kili mo rin. Inakil, register ka. Ah, libot daw. Nahurot na ba ako, Bob? Nahurot ako, mag. Ano ko ato ceramic. No. Wala ko mapalit ng ato kay. Narito yung nabili katong tag 70 Starbucks ng tigang maya ara. Mahal ng gayong ano ka to? Kay Sangan Starbucks. Original siguro kasi eh. Mahal na. Ako ba, magpalabi masaron ki? Wala yung ako ito ay kaya marag isod wala gyud. 70 na daan. Nagmay eh. Magpalabi. Upat ka baso no. Mugs nga plastic. Ayun. Rape. Saan tinado ka nga? Ra. Kapag hindi ko ano. Dugay lagi ka na balik. Uy. Nabisi kasi mong uma? Ha? Sige. Nabisi sa uma? Wa mo ka nang inani hilaw. Wa ka nang tinanong ba nga? Wala. Yung mga hamak ito mo yung taat mo yung taat ko. Ha? Ma. Mo din diri no ano ko adiri kay. Pero karon gagmay kay kunod man ni katong init ba? Mana kay mango green na. Ibutang na diya tay na ako diri gilay. Lami lagi. Kaya ikaw piki ang libro. Na. Yogurt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.